guys, mayong hapon sa tanan. So karon maghaling ta diri sa dagat guys. Kuanta bonfire. So tara guys, manapok ta og mga kahoy. Chig. So diri ta dapat maghaling guys. Wala tay mga kawayan. Mga kahoy-kahoy. Yan tapukon. Dahan ka na kita duaan. Wala mi there mag-picnic guys. So guys, kusog na nga tong fire. Kayo. So medyo tao bang dagat. Nami mag night swimming. Yes. So, mana siya guys. Ang among gi pasiga nga sagbot sa dagat.